Elio, si oras, karong Alas 3:40 na. alas 3:40, kadibate na sa Aurelio, si Efren de la Peña, usa ka Catholic defender. Kareng usa, tao ni Moises, mao sa Badista. Sa Badista ka, ikaw ngayon na, di ba? Sa Badista. O karon magsugod na yung ilang Sa atin, Tima? ang team Andre, pamatudan sa Roman Catholic Church sa tinupod ni Kristo, sumala sa Biblia o Referensya. referensya. Ikaw, Mr. Sabadista. Ako yung mga nagtabi, 5 minutes. 5 minutes 5 minutes. Kung nagtabi si Efren de la Peña. Salamat yung Mr. Moderator, Brother Emil, sa direct kudad nga. Ay, may iskaran. Ay, Emil, sekarang. Yang sa direct kudad. Nalutubik yung sa Plaza Emilia na ni pagkaroon ng debate ng si Brother Q. O pagkain na ito lang pagkain na sa debate. Ba't pag siya, para ay mga gusto ng apil ba? Kaya ito kami. Toyo. Ato ka lang. Salamat yun niya. Malinda sa lugar. Ako ang pamatunan ng mga kaigsunan na RCC, Roman Catholic Church, dinukod ni Ginoong Kristo. Sumala sa Biblia at referensya nga mong gipirmahan. Diyan sa balaan, kasulatan sa Daniel 2:44, nagpahayag diri mga kaigsunan nga ngayon rin nga ang atong basahon ang usulat na MK pero 5 minutes 2:44 nga but in the days of those kingdoms that God of heaven will set up a kingdom that shall never be destroyed, and his kingdom shall not be delivered up to the another people, and it shall breaking pieces and shall consume all these kingdoms, and itself shall stand forever. Daniel 2:44 sa Duwaire. So ang pagkasabot nga doon ay ginriya na dili yun malumpad. So ang pasabot sa Daniel 2:44 mao ang the kingdom of Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. That is prophesied in the Old Covenant that Christ founded His church. Kaya sa Mateo 16:18 mga higsunan, ingon dito nga, so I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Sa binisaya pa, ikaw Pedro, babaw ng bato, pagkatukuron ko akong iglesia, ibig lahat sa kumatayo, dili magkabundol din. Kasi na mo nga na, mo sige na sa Kristo. Kasi lahat sa simbahan niyang ilukod, mo ang Roman Catholic Church. Ano man, adunay mga dagkong libro sa tibok kalibutan, nga naghayag ng kay among gipirmahan, Biblia mga referensya, nga si Kristo may natukod sa Roman Catholic Church. Sa page 520 sa International Encyclopedia, volume 15, page 520. Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable na twofold natures of Jesus Christ. Its founder was both human and divine. Klaro kayo sa page 520, Roman Catholic Church founded by Jesus. Unya, ang referensya tindaon magklaro kayo nga si Kristo may gutukod. Sa balang kasulatan, dungaga na to, kay nasa Lucas 4:14 ug sa Lucas 23:5 sa Griego, by the way, the New Testament was written in Greek. So the Greek New Testament. Sa Lucas 4:14, kay Pime exalted, this Catholic Spiritu Roberto. Word Catholic meaning Catholico, meaning universal.
So, masabot sa malang kasulatan nga si Kristo nagtugod sa kasimbahan. Unang singahan sa simbahan, mismo si Kristo nangangig simbahan, Marcos 11:17, Domos mia, domos oraciones es, bucabitor omnibus sintibus. Nagikan sa ngabil ni Kristo, ang iyang balay pangalan sa balay sa pagkampo sa tibok kalibutan. Meaning, universal o Catholic, magkailapon sa tibok kalibutan. Muna ang ngalan sa si Iglesia nga gitukod ni Kristo nga mauning Kristiyanos din sa Antioquia buot on si Benchais na mauning Catholic Church. Nagingalan dito subdi sa 11 Benchais sa buhat. Minutes lang. Ilan? 10 minutes lang. 5 minutes. So wala nga sa Antioquia nga ang Kristiyanos mauning RCC Roman Catholic Church only by Jesus Christ. So di nilang puntuhan mga kaigsunan diri sa Aurelio, Cebu City, July 13, 2018, na akong gi-present dito sa friendly discussion tali sa Seventh Adventist Church nga evangelical pang sa tapan apay-laing reliyon mo nga simple ang pabarog kay kani this is the church founded by God man Jesus Christ mo Catholic Church. Dan salamat mayong hapon sa Cebu City, Aurelio. Maosi, Limin. Clemente, Clemente Casgado, Osaka, Seventh Adventist. O karon, is your turn. Pangutana. Pangutana. Akong pangutana, imong gikutlo niya sa Biblia, nakateksto sa Biblia niya sa referensya sa pagpapalagay. Sa Biblia, nakutlo ka sa Mateo 16:18. Oh. Matod pa nimo diha sa 16:18, si Kristo ginamunga na, tukuron ko ang akong iglesia, babaw nining bato. Pangutana. Wa may nun. Mr. Miller, pangutana dito. Ang pangutana, pamatud-an man nimo nga si Kristo tukuron ang Iglesia Katoliko. Wa man moingon si Kristo tukuron ako ang Iglesia Katoliko, kundi ingon siya, Pedro, tukuron ko ang akong Iglesia. Okay. Itong tumagon na nilutin mo pangutana base sa Base sa atong Biblia na pamantunan ko ang RCC Roman Catholic Church tinukod ni sumala sa Biblia Referensya. Sumala gani, huwag kami yung sumala sa mabasa litang pita. Sumala according to the Bible and References. At bag ng Mr. Pretor, ato ipabasa sa ato ipakita sa kamera nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Cristo. Brad Binte naman. Roman Catholic Church, there are two equally valid definition of the Catholic Church. Comparable na to full natures of Jesus Christ. Its founded was both human and divine. Siya, klaro kayo? Oh. ang referensya na Dawat kayo na, dire. di paminaw sa Dawat ba kayo ni? tinood na. Ah. Ang referensya mugna sa tao. Paminaw sa Sige, pala yun. mugna sa tao. Bisan ang encyclopedia, mugna yan sa tao. Kay gimugna man sa tao, dili iya sa Dios. Yan ko na yung mga Parehas kapatid ko, pangutana. Ay, komentaryo pangutana para lang kasi pangutana. Ang pangutana nako, nganong gikwaan man nimo og base sa referensya o sa Biblia. Ano pang ipirma ang Biblia mag-referensya? So, di ba mo sarili na tumag na referensya? Tinood to? Referensya lagi. Matog na yung tinood. Pero ari ka sa Biblia na saan? Ako tumagon. Sige. Sige. Biblia. Sa Mateo 16:18, usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Unsa nga sa iglesia? Buhat 9:21, Ecclesia Catholic, which means Catholic Church. Sige, basa. Ahora, diya, matay evidensya. Ha? Basa. Pareho na Di, din. English man. Ilam nga po. Buhat. Buhat 9:29. Buhat 39. Ubaro bilis. Buhat Di, 9:29. kana ako may mubasa yun. Ahora,
Ipati yung pabasa sa rin. Pero Greek ni kay ang languages wala magsugod sa Cebuano. Wala magsugod sa English, wala magsugod sa Tagalog. The New Testament was written in Greek. Ningon tani mga kiksunan sa page 238 sa Greek New Testament. Imin on Ecclesia Catholicus, Judayas kay Galilayas kay Samarias. Irinin ini ikinin oy ko modubini. So the word Ecclesia Catholicus, which means Catholic Church. So fragmentis, Adventist, ang pangutana ni mo natubag na, nga naas Biblia sa. So muna niya, huwag ka lang pangutana, bro? Agitan na pa ni mo? Sige, sige. Ang ka sa evangelical, 9:31. Sa? Maybe. Gusto pa, maybe. O, tanaw ka, Peter. Sana kayak Bisaya sa puta rigo ta rigo paglipat na Kunya, may kalinaw na ang iglesia sa tibuok Judea o sa Galilea o sa Samaria o naligkon kini o sa nagawi kini diha sa kataha sa Ginoo o sa pagdasig sa Espiritu Santo kini isanay ato bawa sa imong libasa niya Katoliko, Katolis. Oh, ito na yung mamasa. Dili. Pero masabot yan. Dili. Masabot Wala yan. kini. Ay, masabot. Dili. Upan, binisaya ba? Binisaya. Klaro na Iglesia gani. Lahir na kayong Katolis. Yan, katulis. Whole, tibuok ba, mulukok ba? Universal. So, implicit din na. Iglesia Katolis. Imuha, dire Iglesia Roman. Ito mo sa... Iglesia Roman. Wa may Ugo niya may kalinaw ang iglesia sa timog. Iglesia katawhan O na. diya, paminaw. O Galilea, Samaria, o Gaglingon kini. O sa nagawi kini diha sa kataha sa Ginoo. O sa pagdasig sa Espiritu Santo kini misanay. O, iglesia sa timog ko diya. Sa ba? Tibuok, whole, universal na. Masabot lang. Natubag ka pa na. Pilipinas. O niya, imo ka na sa pabarog na. Diara. Ya, Mr. Luther, ihatag ka. Ah, Saya. imunusan. Ay, Imunusan. imunusan. Sa ato pa, kay hingkotlo man ka sa Mateo 16-18, giangkon nimo nga kamuna. Kay, Pangutan na pala mo, ha? kumo lagi, Pangutan na pa ka na ko. giangkon ninyo nga kamuna. Tubag. Ang panutana, ibuhat ba nimo ang tanan ni Kristo ni Kristo aron tuhuan ka nga tamo yun. Lain sa pangutana. Ang tema na to, huwag ko magpaparong na pamatunan ko ang imot ni Kristo akong wali. Lahat man na ito mo tayo si Kristo magkatugol sa Iglesia Katolika. Muna tema sin. Sige. That's another debate. Sige. Ang Iglesia ni Kristo, isulti niya sa mga apostolis. Kining mga apostolis, bisan si Kristo, nagbantay ni siya ng papulay, nga kining Katoliko mo bantay, saan pa kahimong Iglesia? Are, ang wala simang may estima, pero Di na simang! ang Iglesia Katolika, ano na ang pahulay na Di mo na tulo, simang! ang pahulay ng Domingo. Ang Samarista, ang Katoliko na Romano, ang kining Domingo. Pero ang adlaw pahulay Sabado, sa 70 Adventist sa mga Hudiyo na Hudiyo mga Si Kristo Hudiyo! Unya, si Kristo, gibungkag kaya adlaw Sabado. Ako Pero ba- lain ang natugi. Si Kristo Hudiyo, mamingo Lain ang ang Hudiyo! Lain na siya. Simang daw kaya. Kuyugan na ako ang imo So, imo nga. Sunod, 5 minutes yan, Mr. Brother. 5 minutes. Ang 3 minutes ba? Wala sa patista Siya, sa muli ka Hudiyo, siya. wala. Kaya ko yung mga tanan na sunod. Pasapot mo si Kristo, dili Hudiyo. Wa man ay problema na si Kristo Jewish siya, King of the Jews. Oo, di- One Disney Kaya ka na sikat. Unya, wa man tayo gibati ana. Atong Ibermandilis, ano pa paulay. Ano nga, Mr. Moderator? Ang inyong ginibatihan, Anong ang konon man mo Iglesia. Kami na sa moderator. ang inyong ginibatihan ang iglesia man. Dili man sa Dili papahulay. masadlag ko pahulay. Dili lagi. O niya na Si ako Mang sa Baga. Dili lagi ang doy papahulay. Si Mang Anong Baga. giangkon man nimo? Ayoko. Anong giangkon man nimo? Nga
si Kristo mo inyong founder. Si Kristo, Wala. dili ba na masunod Domingo? Mo pag-anggon, kuni ibase sa referensya ebidensya sa Biblia o Kanang referensya, friends, yung tiyan Yan ko naman kayo awain tinuod. na. Pero tinuod. Ha? Tinuod. Tinuod kay awa. Tinuod. Ano man ang debate? Dili, tinuod nga nawani. Ano man ang debate? Pero ang panutana na ba? Ano man ang anggon mo? Panutana na ba? Ay, pagtana. Kristohanon o Kristohanon man ito. Pati yun yan no? Yan ko naman ka sa Angkol, babae. mga Wapa! Papagay ko naman. Ang deklarar sa moderator, anggon ng Soristawa. Oh, ni ang unang tinuod ang Ang founder sa Kristohanon, Roman Catholic. paminaw. Kristo. Ang Kristohanon, paminaw sa Imo na sa ayaw sa ang Kristohanon. Nag-isulti ni Kristo dito sa mga apostoles. Dito sa mga apostoles. Karon. Time. Oh, karon ang mga apostoles. 2 minutos lang. Okay, 2 minutos na mo. Adili, 2 minutos pa rin ba? Oh, sige. Karon. Si Kristo. Gol. Panayon. Wa mo pasagahan mo kanang mo. Sa dahil Idikta lang ako. Sige, lista. Si Kristo, nagtudlo siya mga apostoles. Kumpleto. Tudlo. Kay kumpleto man. Huwag mo na tinuod iglesia. Karon ang pangutana. Kaning imong giangkon nga tinuod kay iglesia. Bayan ni buhi sa mundo. Kumbaga, Imo ko na bayad. Si panayon mo na pahayag. Mana ka nang utana, panayon bayad. Hubog mo kayo. Bugbog. Ako siya mo tapayag sa Kumbaga kay si Kristo. Pagtulungan man eh. lagi mo sa sayra stand. Okay na. wala kang mo sa Roman tungkol ng iglesia. Wag mo di ko katubagan. Wag sa iglesia nga. Wa may babasa nga di ba nakatubag ang puros ang imo pong kuan pangatanungan puros sabtunon way itong basihanan pero kani ako klaro man di maklaruhan ang tinuod na iglesia matud pa ni Kristo. Kung may gugma mo ako, pantay ako sugo. Kung may tinong iglesia. Hindi nga nung ganawa lagi mo mag-ang iglesia, pom na sa moderator. Ganawa Karon mo ang mag-ang iglesia. pangutana, nagsugo si Kristo, Pedro. Oh. Kinanglan, bayag kang buhis. O yan, lagi mo mag-ang iglesia. Kining atong pundok, ang bayad buhis, haron ta mahimong tinuod ng iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala, diha. Kumbaga, Ako na siya mo utana nimo. Kay tubag ka sa namo, sa. ang bayad ay. Adi, magtinubagay lang ta. Kaya ako'y pangutana, tupag ka na, aral lang. Sa sulit na nagkalik yan. Dili surrender. Kay gituhuan man gid mo nga. Mo lagi kay gituhuan man gid mo nga. Katoliko. Tinukod ni Kristo. Usa pagkatukod. Yan ko naman yung Na ang pagtukod niya, Kung ano ang moderator di sa paminaw sa kaya ang moderator mo pagtukod medyan. niya, nagpili siya malawon. Ang pangutana dahil nga nang Nagpili siya liangkon pala. nga ang ilang pundok pinukod sa Diyos. Depende man na. Depende. Depende man na. Pangutana ko rin. Matod pabitaw Saan nimo. pangutana? Matod pabitaw nimo. Ikaw may nag-ingon. So, mana, pag-ingon ni Kristo, Pedro, sa ibabaw ng bato, tupurong ko akong iglesia, way katolik ko. Pero, maingon ka, masabot. Pero, kung ako maingon ko, tinuod siya na, nasulat diha sa imong referensya. Ako ba? Kay tinuod. Oh. Ipirma maka sa referensya. Sa mo man kadaot, di mo, sama ka. Ikaw minituan mo. May isa ka, na ay mabasa sa referensya na katoliko. Ang pangutana, kauyunan ka na, ikan na sa bakba ni Kristo, ikan sa tao. Kamutura na siya. Oros pangagpas. Kamutura na siya. Kamutura na Kamutura nga. Nasulat. Pero tao kaya na. Pumunta na. Tao Karon, nagbukas. nasulat mo na. Nagpas. Kamaturan mo na. Naday kamaturan na ba? Bukan na ko mo. Naday kamaturan na ba? Pangutana din. Kay Partida ni. Ako di pa paghimog pundok ni Kristo. Ang pundok itawag ang iglesia. Ang iglesia ihatagan niya kamanduan.
pagtuman sa mga mando karon pabayron sila buhis sa pundok ang puntana dia gimong wala Tubag. tubag ka Tubag. Ikaw, libatin mo rin. Ini gamang kagmalaod di mo ba? Eh, tayo. Ano sa? ikaw magay Kristo Nilimit na sa panahon sa kusik sa amin. Dahil kasan, puli mo. So, huwag ka kasabot, mabukas ako tubag. haron mahibaw Pwede, partida ni ako rin mo pangutanon. ang akong Paminaw sa? Tubag. ang Sa ako para gyud nga dili gyud masaktan ginadutanan nga kamo tinuod Na may rules. Huwag niya paminaw sa. rules ano Ako doon, nagirila eh, koy. Oo, ka nagpatudlo ko, lain sa kuha. Kumpleto na to. Ito ba, ito? Kaharon mahimo Tubag. ang tinuod na Tubag. iglesia. Ang buwis na Tinuod diskutan ni mo. Kristo. Ang buwis na diskutan mo. Oh, Di na kailangan mong buwis ang Roman Catholic Church. puto na awa. Si Minaw sa? lupagon lagi nimo si Kristo. Ayaw lagi Si Kristo. Hindi na kinahanglan magbuwisan sa Iglesia Katolika Romana kay sa buhat 20-28 ang dugo ni Kristo lababas buwis ng kwarta nga naman giulag gilansan sa krus pinagi sa dugo ni Kristo ang Iglesia gilansan siya lababas buwis ako na nga ang punto na magkaigsunan na huwag pang balaod yan ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo Yawa gil parehistro ng Kristo ang iglesia ang gitukod sumala sa federation. So, sa ito pa, yawa parehistro, sa may parehistro naman ng wapa mga balaod, Roma 13, huwag naman ng Soto San Pablo. Una nga, ang punto diya nga, ang iglesia si Kristo to sundot kay may panignan. Patod pa ni San Pablo. Sundan na to. Ito sa Panginoon. Salam, mana ka? Kaya gitugutan sa Diyos. Ini di pati ha. Ako na siya mutana ni mo. Okay, kasi mutana. Ano kayo, mutana ni Sir Betul. Kari-kari. Karon. Sumala Sa ato pa kay di mali mo gusto i-apel ang mga balaod sa iglesia ni Kristo nga Di mao gitukod. sa tu. Dili na ba? Specific yung tu. Sa ato pa, Diba? di pa na. Sa ato pa, kay di man nimo i-apel ang mga balaod, nagpasabot gina nga di gid ay mo tinuod. Kay Ano siya na debate? Ano balaor? Dagang mo balaor. Balaod. Ingon si Kristo siya mga tinukod. Pedro, Mga tinukod. bayan mo buhis. Niya. Isa may gitukod ang patukuranan yun. Ang Bayan niya. komisyon. Isa may gabayran ni Pedro. Ang basahon. Isa may gabayran niya. Oh, gobyerno. Nanti gobyerno ito ba naman? Matod pas ni. Nanay gobyerno ito? Na. Ha? Na. So, Unsa man ka? Bayan sa Nanay buhis. si Rodis. para imor na Sisa mo. na. Wa masulat. Wa na sila masulat. Ya. Matod pa sa mga presyo. O yun ba? Pagtutulo o yun ba? Pagbayad ng buwis? Ingon siya. Kaya ko kwartabi. Naman na. Sampulan tan eh. Nya. Gidala to kwarta to gibayad. Isa man Ay mabasa dia nga ang maong kwarta gibayad dito sa buhis yun. Mabasa dia. Imor ang bagsabot. Unsa man ka? Ano mo? Masabot na nimo og nasulat. Sulat bitala kay Ang haron. gibayad gyud dito. Gisulat na o gisulti haron. Masabot na Kaya kanang mo sa sabot ka di pa. Sabi ito na relevant ang artwang ka ng topic na wa Sabi na rin ito, Ang inyong topic mo yung Kung sabi ako, Mr. Monitor, yan ko naman yan. Ugali ka sa iglesia. Ano bang tanda? Saan bang tanda? Sige, sige. Saan bang tanda? Sundlo na Kung to. really si Kristo may nagtukod sa Roman Catholic Church. If Jesus Christ is the founder of the Roman Catholic Church, Yan ko naman ni mo. oh, kung really si Kristo isa may nagtukod sa Catholic Roman, Limok na dyan. Ato nga lang ka, Roma, dili, Israel. hindi ba kundi single person o sa Sa tupag, Ha? saan Sa tubaba? Isang di ay. Gisingan sa tubaba po nagtukod sa Roman Ang Catholic Church. katungunang Gisingan. Ha? Ang nga ni Pedro, inyong giangkon. Pero dito si Pedro eh. Pero kanina, asa may tinuod din eh, Brad. Dito Pedro eh. Brad. Way mabasa nga si Ano nasa? Pedro. Napo Sino bang tana?
Karon, sunod mo na. Anong imo man? Ano, sunod mo na. Matro pa mo kanina. Niangkon ka kanina. Norman kanto. Pablo rin ka to sa rumah. Wala di ka to si Pedro Suma. Bakit masahe ko? Ano Pedro 5:13? Ah, sige, sige. Ano kanino nito? My wife here in Rome. Ang akong asawa Unang Pedro. ya sa Roma. Uno Pedro 5:13. Pangutana. Sige, sige, unang Pedro. Namakak sa Pedro na ba? Una na akong tanaw ko basa. Ano ni sa pangutana? Namakak ba? Ay, ikay na maka. Ikay na maka. Kaya wala man gini mabasa. Wala mabasa. Kasi Pedro kanto bruma. Hoy! Be, unang Pedro. Kung sa to? 5:13. 5:13. Sa topic man daan, wala ka katubagan eh. Senator. Ang Niangkon na. Ang iglesia nga niya sa Babylonia nga pinili usab ng musta kaninyo o maingon man usab si Marcos nga akong anak si Marcos. Wadiro niya. Wadiro. Basa. Marcos oy. Sa akin mo man siya may nasulti na. Oh, tapos na. Lagi sa Babylonia. Pedro man ono Pedro 5:13. Ang iglesia nga niya sa Si Biblia. Pedro lagay. Sabat mo batasan ni Ritor. Ang iglesia nga niya sa Babylonia Oh. nga pinili usab Oh. nangamusta kaninyo Oh. og maingon manusab si Marcos ang akong anak. Pangutana, Oh. 1 Pedro 5:13 man ni. Oh. Uyon ka nga sa San Pedro may nagsuat. Si Pedro Sorry. nagsuwat kay siya nagsugo. Lagi. Uno pangutana. Karon. Si Pedro nagsuwat kay siya Siya nagsugo. karon. Hapon Kining isugo. Babylonia. Dino. Kining Babylonia. Kining Babylonia ipasabot mo ni Roma. Oh, Dito siya sa Roma nagsulti. si Marcos yung ipada. Dili siya. Dito siya nagsulti. Roma. Tapos Sama ka. Klaro na. Si Kuan. Klaro na si Kuan. Pablo nagsuwat may tungod sa Akong sulti dito siya nagsulti Roma. Roy! Asa mabasa niya nga siya dito Roma? Dito. Ano Pedro Marcos 5:13? yung ipada sa Roma. Wala may gulo eh. Dili Sa ka Pedro mamina. wala. Hindi ko mamina. Ako'y basa ako. Hindi yan. Aka na yung mga Tara. Kari mo may Pedro. Marcos Dili. yan. Dili ko. Ano Pedro day? Ayaw ko isagot. Natig na yun. Imo ikaw mag-atik. Ono Pedro 5:13. nagsuwat nga Pero, okay na ako. Ay, alam mo yung Angelica, eh. Pedro 5:13. Oh, the church that is in Babylon, may pagmayong elected together with you, salute you. Oh, the church that is Babylon. Yakin unsa man ning gisgutan nga Babylon mo ning Roma. Ni sa Living Bible ingon to nga my wife here in Rome. Sa ato pa sulti ni Pedro nanukad sa Roma. Natubag ng pangutana. Taasa kayo. One may rebatal na rin. Thank you. Rebatal lang. 2 minutos. Brad. Rebatal. balik ko naman topic Wala naman. sa topic Ade, tahod sa moderator. Yung mga tahod. Sa may decision ng moderator. Sa rebatal. Apel na sa kuan. sige Dili may katoliko yun. baton niya Nangko. ay sa pangutana ko Katoliko. Pero niyang ko na magang gitukod silang pundok o Jesus Christ. Niyang ko na to. Ako gidatigan. Kaya ko dili magurumag Tama na yan. Yan ko naman. Ang ibasihan nga Katoliko. Sa Biblia, may Katoliko. Tinuuna. Biblia na to. Ay, ebidensya, Brad. Para klaro kayo. Di man kita sa baba ni Dili Kristo. question ang binuhat sa tao. Natural, na di mananap ni buhat eh. No, Roman Catholic. Libro. Uy. Yan naman to. Isa pala ano ta, referensya Isa ka po magsuwat, maghimog libro. Yeah.
Mutuo po nga ako nagsuwatan na. Ade oh. Mutuo sa lang. Minasa namin amo saksi gini amo hukom ano minaw. Okay. Pamatudan ang Roman Catholic Church tinuko ni Cristo sumalas bibig referensya. Oh, Niya ako affirmative negative ang sa balista. Niya na may referensya. Niya kani referensya man ni firma man ka. Wa ka mo pirma niya ningo man ka Roman Catholic Church tinuko ni Cristo niya. Encyclopedia gani. Standard nga libro na. Paminaw. Oy. Sabot. Basa. Gayunan Daw na di bati sa kana klaro ana. Resibo pa. Ayun, wala. Pero- Encyclopedia. Wako. Gawad sa tanang eskwelahan. Wako mo. Mga ano Sa encyclopedia. Uyong ko. Awa kay sumpa kini. Uyong ko. Ano? Pero. Pero pagpirma mo nga, referensya ka ba? Ano ba sa? Referensya may imong gipupuntahan na, di ba? Referensya ko nito. Gano'n na. Dili man yun. Roman Catholic So, sa. may Ikan sa Diyos. Di lagi ka. Dari batal na, 2 minutos. Ay, batal. Di batal. Pero mama nito ba? Di mo nagikan. Dili, kusan gikan na ebidensya yan. Ibigay mo siya lagi na sa tao. Muna, tao ka dili. Kaya Diyos na. Tao ka dili. Ipamatudan ng Biblia. Diyos, di mo makita ng Diyos. Sa una ni mo, sa imong pagmatuod ni mo, hindi na kagani. Hindi ko daan na. Yang ko naman ba? Iglesia way Katoliko. Diri ka sa referensya. Pero ako maingon Ito na isulti sa sa walang referensya. basa. Ako maingon na napildi ko diha. 2 minutos, Yung wala ka. ako, Lagi, 2 pero hindi kikan sa Diyos. How na yung sa daog? Sige, sige. Di ba na yun? Sige ba? Kupa ko. 2 minutos. Hindi ka mo tuo nga referensya. Siya ay Buhat na tupuro, tao. dili katoliko. Tao, bitan ako. Oo, di kikan sa Diyos. Sa to pa de, ang binotong tao, di ka mandawa. Dili man gikan sa Diyos. Andiyon, sa buhat na yung espiritu mo siya. Ano ni Biblia? Laruhan mo. Kailan Biblia na. Biblia. Tulong sa Niya kanimo siya, gusto mo yung buhat. Isa ka buhat ng Biblia. Tao dili. Pero ang Biblia. pulong ni Diyos. Di ba? Tao dili. Tao ang gusto. Karon. Karon kay Biblia, binotong tao. Lawat ka di. Dili spiritual, nabuganto. Sayop na Di ba? Lawat ba ka? Di Oh, naman. na style. Ay, sa ba? Sayap ng Biblia. Pulong. Gikan sa Diyos. Ang tao, gigamit sa Diyos para masulat. Karon. Ito mga- Kinsa man ang tawanan. Pero kani. Kumata na. Di na Kanang Biblia, pulong sa Diyos, di ba? Pulong sa Diyos ang Biblia. Pulong sa Diyos ang Biblia. Tigmakay naman kayo. Amin. Sa lipaton nila ni mo kamutahan. Ito ang referensya. Gikan sa tao. Tinuod na. Karon. Ang Biblia, binot sa tao. Pero Ang Biblia, binot sa tao, di. Matuod diri sa Biblia. Karon, sa Biblia, May sa patiunan Biblia, mo. binasa, kaning Biblia, Unang tao. binasa, kaning Biblia, Dagan-dagan ko nagsuot kaning tao, di. Dagan mo. Dili ba? Sayop na na. Paminaw. May pa. Magamit yung Binaw. lingkod. Sunod na to, duwante ka. Ay, panudlo, pa di ka sa Bawal mga. reliyon. Yung didawat na ka, daan, taro kayo. Hima. Sisyon mo, idawat na. Hima ka ni mo Wala, topic. didawat tayo. Ang referensya, Wala. wala pagpamatuod hanggang kamo daw. Maupit ang gidawat niya. Wow, yun na. Siya, ay, giuna ginagawa. Ang Biblia ay Ay. hindi una. Sa Biblia, Pildi na. sa Biblia, naalang ka. Naglaro, May babasa, oy. Suli mo basa. Ano mo, Katoliko. Nakapitaw. Ay, way na ba? Pagpaparok na ko, datong ka tao. Kay, Dara, Chikyo, atong kami na, paipaw na ni. Iglesia Ano, no tanawa. dili katoliko. Dili, Brad Jaime. Oo, tanawa. Araw nang Tanawa. gibasa. Tanawa. Why? The kingdom of Christ in the Catholic Church, which cannot be destroyed. Maklaro ang Biblia niya. Tuod ba na? Kaya Biblia, di mo na Biblia yung ibasa. Biblia din naman niya. Cellphone mo na. Ada ng Biblia. Biblia Pinaw, sa Katoliko. Bible ka doon, oh. Binuhat Wala. na ng puno-puno. Dili, duway rems, fine. The whole Bible, duway rems. Translated Ano from na to the ha? Bible. Muangkon ba ka? Araw na na sa Biblia.